Mga igsoon, ang kinabuhing balaan maoy makapagaan sa tanan. Ang kinabuhing balaan maoy makapagaan sa tanan. Mao nga kon karon gibugatan kamo sa inyong kinabuhi, maoy paningkamuti ang pagkinabuhing balaan. Unsa man day ang pagkabalaan? Ang pagkabalaan wala diha sa paghimo og dagkong mga butang o pagkabot og daghang kalampusan aron mahimong trending, kundili sa kalawom ug kadako sa gugma nga atong gibubo diha sa mga ginagmay nga yugto sa atong kinabuhi. Ang pagkabalaan dili pang viral o aron maila kita sa atong mga binuhatan o kaha makabot nato ang atong tinguha nga murag maoy makapatagbaw sa atong gusto. Ang pagkabalaan espiritual na pagkinabuhi. Usa sa akong paborito nga mga santo mao si Santa Teresita sa Batang Hesus. Kabalo pa mo nga si Santa Teresita naila isip usa ka maayo nga ehemplo diha sa gitawag nato pagsalig, pagkamasaligon sa Ginoo ug pagkamapausanon. Matud pa ni Pope Pius X, Saint Therese is the greatest saint of modern times because of her magnificent example of holiness. Example for holiness. Apan si Santa Teresita wala na himong bantugan or great diha sa gahom o impluensya. Diba sa kalibutan karon ang atong kasagarang mga tinguha nga mahimo kitang impluensyado, mahimong gamhanan, mahimong pinaka bright, pinakamaayo, pinakamaayog kaugmaon, pinaka-secure nga kinabuhi. Mao man ay sukdanan sa greatness sa kalibutan. Unang bisag unsay paagi nato nga dili maayo, basta makabot nato na, then we feel that we are great. Apan kang Santa Teresita wala siya nahimong bantugan pinaagi ana, kundili diha sa gitawag niya og ginagmayng paagi. Little way. Mao gitawag siya little flower. Unsa may pwede pasabot aning ginagmay nga paagi mga igsoon nga si Santa Teresita iyang gitagaan og bili ang mga gagmayng mga butang. Diha sa gagmayng butang iyahang gibutangan, iyahang gibuhat diha sa iyang dako kaayo nga paghigugma sa Ginoo. O kining dako niyang paghigugma sa Ginoo diha sa gagmayng butang nga iyang gibuhat, mao kini ang nagtudlo o mao kini ang iyang giya unsaon pag-handle og mga gitawag og unpleasant situations. Kana bang mga panghitabo nga di siya kaangay sa iya dayang butangan og gugma. Kanang matuwang bitaw kag mga panghitabo nga di kaganahan, wa ka kaangay, wa juko kaangay ani, wa juko kaangay ani. Kasagaran nimo musuko mo din ta. Ang iya lahi gugma ang iya ibutang. So mga iyang little way. Dayon kung dunay mga panghitabo nga dili siya sigurado, iya hadayong butangan og gugma. O nga musalig ra siya. Kita usay kung naay mga panghitabo nga dili ta sigurado unsa may mahitabo to, mabalaka man ta, malisang man ta, halala unsa kay mahitabo, maratol na dayon. Sa Santa Teresita dili. Iyang butangan og gugma ang musalig ra gyud siya. Dayon diha sa iyang pag-atubang og mga tawo nga lisod dadun, lisod kaubanon. Di ba?
na ay mga tao at mga silingan, kain nyo ba kang asawa, bana, o kauban sa pamilya, sa trabaho nga, lisura po ganyo, bugat yung kain siya, di ba anak? Akang Santa Teresa, lahi, iyang butangan o gugma. For example, kausa di ana, dito sa kumbento, doon ay usa ka madre nga, maldita kaayo, difficult nan. Ang gihimo ni Teresita, ingon siya, kining madriha, akong punon o gugma ang iyang kasing-kasing. So ang iyang gihimo, inig kasuko na sa madre, murumuruhan siya, iyang smile si Teresita. Inig magbagulbol ang madre dito sa iyang mga buluhaton, tabangan niya sa pagtrabaho. Niya kay tigulang naman tong madriha, na usay malimot siya, na siya pangitaon, malimot siya, usay sa iyang pagkaon, at doon din ni Teresita, siya mo alagad sa maong madre, niya magsige rin siya smile. Niya kadugayan, natingala ang madre, ingon, ana pagidi ay, ingon si Teresita, kining madriha, mauni number 1 na kong iampo. O buhaton nako niya, kung unsay akong buhaton sa tao nga pinakapinangga nako. So mo iyahang gihimo. So natingala ang madre nga usam madriha ni nga. So giyang gipangutan na, hoy Teresita, ngano man nga despite sa akong pagpakita dili maayo nimo, kay dili ko ganahan nimo, imo man kung gipakitaag maayo, imo man kung giatiman niya, sige pa jud kag smile nako. Nganong imo man ang gihimo, nga wa man jud ko magpakitag maayo nimo. Smile si Teresita, ingon siya, because I see Jesus in you. Ang pagbutang di ay ugugma ni Teresita di sa ginagmay mga butang, mao ang pagtan-aw sa tanang butang o si bisag kinsang tao nga naa diha si Kristo. Mo ni mga igsoon nga si Santa Teresita, kung ang sukdanan sa kalibutan, kung ang sukdanan sa kalibutan aron malipay, mao ang daghan kaayong kalampusan, ang sukdanan ni Teresita aron malipay, mao ang pagtinguha sa kinabuhing balaan. Ug ang pagkinabuhi sa kinabuhing balaan, mao ang pagkat-on sa paghigugma o pagbutang og gugma bisan sa dihang murag mga ginagmay kaayo nga buhat matag adlaw sa atong kinabuhi. Mga igsoon, kung moingon kita pagkabalaan, makaingon din kita sama sa mga apostoles nga nagpakamatay, gimartir, nagmisyon sa lagyong mga dapit, sama sa mga obispo, pari, sama sa Santo Papa, adi jud mo mahimong balaan. Ang pagkabalaan day mga igsoon, mao ang pagtan-aw nga diha sa inadadaw adlaw natong pagkinabuhi, gibutangan natong dakong paghigugma ug bisan unsa kagamay sa atong gibuhat, mahimo kining hinungdan o tinugdan sa grasya. Mo kini ang buti pasabot sa Ebanghelyo nga gipadayag sa Dios sa mga gagmay mga tao. Wala niya gipadayag sa mga dagkong mga tao, mga bright, banggiitan. Dito niya gipadayag ang iyahang kaalam sa mga yano ug simple nga tao. Ang buti pasabot sa Ginoo mga igsoon nga diha sa pagkinabuhing balaan alang sa tanan. O kinsa maning mga tao nga nagbansay og little way o ginagmay mga butang, kinsa maning mga tao nga nagkinabuhing balaan, mga gagmay, mao ni ang tao nga miangkon nga nagkinahanglan siya sa Ginoo. Diha sa pagpaningkamot sa kinabuhing balaan, ang kunon, Lord, I need you. Nagkinahanglan ko nimo. Ikaduha, mao ning mga tawhana nga naningkamot sa pagbutang og gugma bisan gagmay kaayo ang ilang gibuhat. Dili i-mantener. O katapusan, ang tao nga naningkamot sa pagkinabuhing balaan pinagi sa gagmay mga butang, mao nga sa bisan unsay buhaton niya sa iyang kinabuhi matag adlaw, mao iyang hunahuna unsay makaayo ug makatabang sa iyang isikataw aron mabati niya ang gugma sa Ginoo. Mao ni ang ginagmay.
O kung kumauni atong buhaton, mauni makapagaan sa atong kinabuhi bisan pag-unsay atong atubangon.